maglakaw. Na magdagandagan man og luksuhan ng kutay. Magbugto na usab, bugtong kong kinabuhi mo, ha? Hingara din ka, hingara ka. Dapat din si Wako, ikaw mo rin magkamatay na ako ng tiste. Maayo pag makipat yun ako na siya. Oo, basta pagdali lang. Ay, pustusan ta kadali, bakit tigbason ta kadayon? Gara ka galing hinuong diha ron, ha? Unsa na pag mabugto ang halayan? Bugto kong kinabuhi. Akong ikatambag sa mga babae karon. La, nang paglagaro na. Sama na kabugto mahinog. Sigbasong kayo nung karon sa lakaraw na oron na. Surang-surang. Sigbas. Kanya bito doa kasundang at talinis. Asa na ni maibutang. Salito sa Manila. Ago tayo, ay. Kayab na kung kano. Uyab. Kasikarang ko yun ng mga uyab. Para ko lagaro na. Di na dili ka ba paanong ganagaro dili gamiton? Sabi, ay. Ay gamiton pulos ng lagdibang ng lagaraw sa aming lagaraw. Mami mo, may kami kit-kit. Ba't dyan tayo hinuon mo ron na? Hi, Kit. Hi, sila, Kit. Ano akong apo nga dali ra sa doon. Kanya day isa la. Ay, panuway ni lami kumot-kumot na. Aw. Lord, kito kong tiyan. Unya, og magsakit di ay. Nga kari ganihay, nakaw man kadayon, no may sakit karon pa uli-uli ka sakit, naglabad na ako luwa kay dagang trabaho. Tingaling tamakan ko inuuna ka aron magbuto inuuna. Unya unsa ang manato na og di man kapato og ulcer na, unsa ipa-opera nga wa may kwarta. Og ganahan mo mabisita sa meteryo la pagpaigo mo. Kay di ko maluoy anang tawo nga kanang buang mauli lang gali og sakit tiyan pero og way sakit tiyan, diretso buntag pa way lampos to ana lakaw na. Hindi ka mahilak la. Mahilak na lumakuha man eh. Kuha na magani na ako kanini nga buutan to. Ay, nariya ko butan. Na, buutan. Sa oras na paghilak na ako, wa na wag tang antanan mo inom ko kanduway. Ah. Kung maugaling ang presyo karon sa kanduway tag sa kagantos, unya ang long neck 200 largo ko pag undang. Sama dahil magpalit ko og tuba. Ya, di man ko makaangay sa tuba, pailin-ilin lang ko syuktong kay naamay tag 65 ko syuktong. Kamalit ko kita at kanduway puspos ko inuulag maulang kamahal. Ino, malay gyapon ka. Nag-inom ko kadi na masinugi kinahalinan mas kapayas. Tagpila na. Kas kagatos. Sa una dito, tagpila dito la. Sa sinta. Sila ko og patong. Nya kung mama na ning COVID niya, nga nagyapon presyo. Di na ako mainom. Hey. Tigbak. Kay palitan lang na akong isda. Oo. Ang kagatos. Nya og long neck 200. Bahala na oray pag kadiyag kuan. Di ba katulog? Kuan syuktong ra. Magbakit ako kung ang makatulog ko og tuba di sa ka magsige ko panhuyap. Og tuba kanang manakita ni akong siko manhawi kani mga tuhod. Mapagpamulanan ng bukton. Wala hubog gid. Ani karon na. Agwanta pa ko karon kay naamay nahalinan og kapayas. Magpatambag unta ko lula, ako ba na ba pag makakita og sexy na babae na nakabra og panty sa kaliguan diri sa Surigao, grabe man siya makatan-aw nya, tutok gid siya. Nasakpan man ako siya na nitan-aw, nasakitan ko la kay mainsulto man para sa ako. Wala niya hunahuna na nasakitan ko, nagselos bala, unsa man ako buhaton la. Wala man siguro di ay kaigo ra man siguro sa hintutok kay nagpanty ra man nagbra. Ngano mo di ay magabay Moingon ka nga, oy kanang ganiya dito na nga ligo nagtan-aw man ka. Wa na kay panty, wala na kay bra, buli ka to na ko og sabon. Unsa pa? Dili sa ganahan ako kay wa na koy panty, wa na koy bra ako bulikaton. Unsa pa man di ay kasulti niya. Ay kalata kaniya ibuwas ni una ko na tan. Aw. Ito na lagi ka nanilos. Kay nagtanaw mo dyan nanom. Dahil mo tanaw siya kay naamas kaliguan. Grabe, bulikaton la sa to. O ako, niyag o niya, kay nanilos yung ko ganiya, kay ngano yung tanaw ka dito. Karoon ako tanaw. Kanila gikan kang Glenn Dompales Lagura. Hello Lola Winding, magpatambag unta ko pero dili about sa gugma. Magpatambag ko kung unsay akong angay buhaton aron manambok. Kusog man unta ko mukaon pero niwang man kaayo ko. Maunya kong suliran palihog tambagi ko. I love you Lola. Ikaw, kay kusog man kamukaon ka ha, nga, di man kamutambok. Pagpurga kay bitok siguro ang nga balibo. Bitok sana, balibuon na. Magpurga ka inigawas anak na mabalibuon na green na ang color. Kana.
pagpurga kay nga di man ka mutambok. Ug dili pa siya ka magpurga pag vitamin isa ug di pa jud ka mutambok mag vitamin bitok na na purga ha. Hiwa dili man nimo sugda dire og mag-anak mo andi ay gagakaan. Alam di mo pasyon ka na hino siguro ka na karon pa mo mga abot. Gani hawa ko magbana nga wala ka dinipistik ka. Karon hin abot ka. Banha na. Minsan niya paghiwala. Di ba ni? Ari man kana sugdas mo nga ngog dire di balis ka asa man mo doyot. Putlog hiyo nang tilaok mo buang kay mo na. Hoy, ibote! Isa ko ang babasura ayaw ilabay-labay kay... Ang gabot ka? Ang langaw ba? Ang langaw! Suy-suyan, taganin mo pa ang tiyado hinuon na. Kung unsaon pagstorya sa ex nako, amahan sa akong mga anak nga dapat mag-support siya sa ako. Kaya ako na lang permi lula gakaluoy nako sa akong amahan, lula adik manggod siya. Unahon pa niya iyang bisyo kaysa sa kaon sa akong mga anak. Dugay na nga bisyo lula katong isa pa among anak hantod karon bisyo lang gihapon. Nang hinaot ko nga matambagan ko nimo lula, salamat kay sa inyo o God bless sa inyong pamilya lula. Hi day kay Erwin tsaka kay Wako. Love you lula Wending. Sa usapang inyong anak, ngano nagpadugang man kag anak ka maumang kaagihapon na nagpadugang man kapag anak. Kung ako anak, isa pang ako anak ka maugyapon na siya. Biyaan ako diretso mo di ka magkabiya. Imni nagtunduway yung maka. Wala na huna-hunaon pa nimo sa iya. Dili nako, di nagyud ko ingon nana. Manarabaho kog ipakaon sa ako mga anak. Naamay akong papa pa. Manarabaho kog tinuod di nako mangayo sa imong suportar. Patyon ko hinuon na siya ako na. Di barang ko na. Kani lagi kang Gracie Eho Contridas. Hi Lola Wending, Wako og Erwin. Lola Wending, patambag ko ba unsay buhaton sa bana nga bughuan. Dili ko pa suoton og short. Di daw siya ganahan magpasiksi ko, ganahan siya losyang ko. Buguan pero buotan man hinuon siya Lola. Salamat Lola. Nya ikaw kay mao may gusto sa iyang bana nga dili ka mag kaano pinakook ka short. Na dili ka man nimo siya kay aron way gubot. Unya gusto nimo nga dili siya magpasiksik ka maglusyan ka. Hala ayaw pagkaligo, ayaw panhugas. Kay mo may iya gusto bahala mo ni mahog tuway, mo may iya gusto. Ayaw kaligo, asag bilang imo diya ka. May gusto magpalusyan, imbis ka magpasiksik ka karon humot karong ganahan siya. Di man hino na yung kaligo, pasag bilang kiki diya. Pagkagitan og do ka dugdo na gabagay. Ako patambag ko nimo Lola. Unsay buhaton nako nga makakita ko og gwapa nga maglaway man ko murag lami mangyud. Ano siya? Asa baga? Oh. Unsay man kita karon ba man ko makadungog og laki makakita gwapa maglaway murag iro nga nabuang kay. Iyon anak daghan mga gwapa nimo makita masugat sige kaning paglaway mo kadok-kadok nga imong laway bilawang mo na. Di na ka anak mo to kay karon pa kung kabati nga maglaway nabuang na basta na. Wala kay katambag ato la. Wala eh. Imposible man. Posible na karon pa 76 anyos na ko. May ulitaw nga maglaway ang gwapa. Mailbog noon pero dili maglaway. Maningkamot ka pangulitaw nga sa gwapa nga sugtod ka. Isa pa may masugot anak pagtanaw sa bahay nga nagtagdok-tagdok ang lamo. Agay. Tapa di mo ako tulog la. Kung tapat maurag na magsalibo ang namo bangon lang kalit kain kong naunsa na. Tulat ang mata. Nahadlok na ino ko kay butindog bangon mo tutok para masay may ikong naungo kasi puro. Gior. Ay mura butindog lang o magtapan na may butindog lang kalit o maglibot-libot na. Magtutok ra ba sa imo ay ikong naunsa ka na buang ka na diya. Bitolo kanang kahit sa bangon ba? Damanon. Damanon. Mahad atod mahadlo ko kay sipat na kay kong takdan mo sa pagkaungo ano pati sa kalagan. Hi, say mo. Kunot, nya mo nang kog hawa diawa ko di na ka magtapan. Imbis ka di pa ko nervous mag-nervous ko nimo kay imat lang ka magbuka-buka ni mata mo tindog mo. Bangon maglibot-libot sa imo magtutok sa ako nahadlok na makabaingon ko nga. Naunsa ka na ngano bangon tama nag lurat-lurat man imata. Balik na po sa gid tulong na wa lang kay libot.